Lucas Kapitulo 22. Karon sa nagakahaduol ang fiesta sa mga tinapay nga walay levadora nga ginganlan Pasko. Nga walay levadora nga ginganlan Pasko. Og ang mga pangulong saserdote og ang mga eskriba na nagpangita og usa ka lalang sa pagpatay kaniya. Kay nangahadlok sila sa lungsod, og si Satanas misulod kang Judas, ang ginganlan Iscariote, nga usa sa napulo og duha. Og siya miadto og nakigsulti sa mga pangulong saserdote og sa mga kapitan, kung unsaon niya sa pagtugyan kaniya ngadto kanila, og sila nangalipay og nanagkauyon sa paghatag kaniya og salapi. Og siya miuyon og nangita og higayon sa pagtugyan kaniya sa wala didto ang panon sa katawhan. Og miabot ang adlaw sa tinapay nga walay levadora, nga maoy ighahalad sa kordero sa Pasko. Og gisugo niya si Pedro og si Juan nga nagaingon, Pangadto kamo og hikayon ninyo kanato ang Pasko, aron kita makapangaon. Og sila miingon kaniya, Asa ba ang buot mo nga kami magahikay? Asa ba ang buot mo nga kami magahikay? Og siya miingon kanila, Ania karon sa pagsulod ninyo didto sa syudad, pagasugaton kamo sa usa ka tawo nga magadala og usa ka banga nga tubig. Sundan ninyo siya hangtod sa sulod sa balay nga iyang pagasudlan, og mag-ingon kamo sa agalon sa panimalay. Og mag-ingon kamo sa agalon sa panimalay. Ang magtutudlo nagaingon kanimo, Hain ang lawak nga pagakanan ko sa Pasko uban sa akong mga tinun-an. Og siya magapakita kaninyo og usa ka dakong lawak sa ibabaw nga andam. Og usa ka dakong lawak sa ibabaw nga andam. Didto maghikay kamo. Og sila minglakaw og hingkaplagan sumala sa iyang giingon kanila, og gihikay nila ang Pasko. Og sa pag-abot sa takna, milingkod siya sa lamesa. Og ang napulo og duha ka mga apostoles uban kaniya. Og siya miingon kanila, Gihandom ko sa mainit gayod ang pagkaon niini nga Pasko. Ang pagkaon niini nga Pasko uban kaninyo sa dili pa ako magaantos. Kay ako nagaingon kaninyo, nga dili na ako magakaon niini hangtod nga matuman kini didto sa gingharian sa Dios.
hangtod nga matuman kini didto sa gingharian sa Dios. Og gikuptan niya ang usa ka kupa, og sa nakapasalamat siya miingon, dawata kini, og inyong bahin-bahinon kaninyo. Kay ako nagaingon kaninyo, nga dili na ako moinom sa bunga sa paras, hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Og mikuha siya og tinapay, og sa nakapasalamat siya, iyang gitipik-tipik og gihatag kanila nga nagaingon, kini mao ang akong lawas nga gihatag tungod kaninyo. Buhatan ninyo kini nga handumanan kanako. Sa maong pagkaagi usab, mikuha siya sa usa ka kupa sa human ang panihapon nga nagaingon, kini nga kupa mao ang bag-ong tugon sa akong dugo nga pagaulaon tungod kaninyo. Apan ania karon, ang kamot sa magatugyan kanako, kauban ko sa lamesa. Kaysa pagkamatuod, ang anak sa tawo moadto ingon sa gitagal. Apan alaot kadtong tawo nga pinaagi kaniya igatugyan siya, og misugod sila sa pagsinusihay sa taliwala sa ilang kaugalingon, kung kinsa kanila ang magabuhat niining butanga. Og miturok usab ang usa ka paglalisay sa taliwala nila, kung kinsa kanila ang maisip nga labing dako. Og siya miingon kanila, ang mga hari sa mga Hentil nagapakaagalon kanila, og ang mga adunay pagbulotan sa ibabaw kanila, ginanganlan mga magbubuhat sa maayo. Apan kamo dili ingon niini, kundili ang labing dako kaninyo makigsama sa manghod, og ang magapangulo mahasama siya ni adtong nagaalagad, kay hain ang labing dako. Ang nagalingkod ba sa pagkaon kon ang nagaalagad, dili ba ang nagalingkod sa pagkaon? Apan ako ania sa taliwala ninyo, ingon ni adtong nagaalagad. Apan kamo mao kadtong na nagpadayon kauban nako sa mga pagtintal kanako, og ako nagatudlo kaninyo og usa ka gingharian. Ingon nga ang akong amahan nagatudlo kanako, aron managpangaon og managpanginom kamo sa akong lamesa didto sa akong gingharian. Og managlingkod kamo sa mga lingkuranan nga harianon, sa paghukom sa 12 ka banay ni Israel. Og miingon ang Ginoo, Simon, ania karon, si Satanas
Si Satanas nangayo nga si Satanas nangayo nga iyang Si Satanas nangayo nga iyang mabatunan kamo aron iyang pagaalig-igon kamo ingon sa trigo. Apan ako nangamuyo tungod kanimo aron dili magmahuyang ang imong pagtuo. Og ikaw, kung mahibalik na, buhata ang paglig-on sa imong mga igsuon. Og siya miingon kaniya, Ginoo, uban kanimo andam ako sa pag-adto bisan sa bilangguan og sa kamatayon. Og siya miingon, nagaingon ako kanimo Pedro. Ang manok dili mo tuktugao karong adlaw hangtod nga ikaw sa makatulo makalimod nga ikaw nakaila kanako. Og siya miingon kanila, Sa gisugo ko kamo nga walay puntel, og walay balunan, og walay sapin, nakulangan ba kamo bisan unsang butanga? Og sila miingon, wala. Unya siya miingon kanila, apan karon, ang adunay puntel, dad-on niya, og ang balunan mauusab. og ang walay bisan unsa magbaligya sa iyang kupo og magpalit siya og pinuti. Kay ako nagaingon kaninyo nga kini nga nahasulat kinahanglan matuman kanako. Og giisip siya uban sa mga malinapason. Kay ang mga butang nahatungod kanako adunay pagkatuman. Og sila na nag-ingon, Ginoo, tan-awa, ani ay duha ka pinuti. Unya miingon kanila, igo na. og siya migula og milakaw. Ingon sa iyang nabatasan ngadto sa bukid sa mga olivo. Og ang mga tinun-an na nagsunod usab kaniya. Og sa miabot na siya sa dapit, miingon siya kanila, Manag-ampo kamo, aron dili kamo mahasulod sa panulay. Og siya mibulag kanila sa may usa ka salibay sa bato ang gilayon. Og siya miluhod og nag-ampo nga nagaingon. Amahan, kung buot ka, kuhaa kanako kining kupa. Apan dili matuman ang akong kabubot-on, kundili ang imo. Og mipakita kaniya ang usa ka manulunda gikan sa langit sa pagpalig-on kaniya. Og sa diha siya sa paghingutas, nagaampo siya sa labihang kainit. Og ang iyang singot nahimong ingon sa mga tinulo sa dugo nga nagakatagak sa yuta. Og sa pagtindog niya gikan sa iyang pag-ampo, miduol siya sa iyang mga tinun-an.
og iyang hingkaplagan sila nga nangatulog tungod sa kasubo. Og siya miingon kanila, nganong nangatulog kamo, pamangon kamo og manag-ampo. Pamangon kamo og manag-ampo, aron dili kamo mahasulod sa panulay. Og samtang nagasulti pa siya, ania karon, ang usa ka panon sa katawhan og ang ginganlan si Judas, usa sa napulo og duha, nagauna kanila. Og siya miduol kang Hesus sa paghalok kaniya. Apan si Hesus miingon kaniya, Judas, ginaluiban mo ba ang anak sa tawo? Ginaluiban mo ba ang anak sa tawo sa usa ka halok? Og sa hingkit-an sa mga nagaalirong kaniya kung unsa ang mahitabo. Sila na nag-ingon kaniya, Ginoo, mobakyaw ba kami sa pinuti? Mobakyaw ba kami sa pinuti? Mobakyaw ba kami sa pinuti? Og may usa kanila nga mitigbas sa ulipon sa usa. Og may usa kanila nga mitigbas sa ulipon sa labawng saserdote, og iyang gipalungan kini sa dalunggan nga tuo. Apan si Hesus mitubag og miingon, Pasagdi ninyo sila hangtod dinhi. Og iyang gihikap ang dalunggan og naayo kini. Og si Hesus miingon sa mga pangulong saserdote og sa mga kapitan sa templo og sa mga ansyano nga mingduol batok kaniya. Mianhi ba kamo ingon nga batok sa usa ka tulisan? Mianhi ba kamo ingon nga batok sa usa ka tulisan nga nanagdala man kamo og mga pinuti og mga puspos? Sa didto ako uban kaninyo sa templo adlaw-adlaw, wala ninyo bakyawa ang inyong mga kamot batok kanako. Apan kini mao ang inyong takna og ang gahom sa kangitngitan. Og ilang gidakop siya og gidala sa gawas og gihatod ngadto sa balay sa labawng saserdote. Apan si Pedro misunod sa halayo. Og sa nagdaob sila sa kalayo sa taliwala sa tugkaran, og sa nanagpanglingkod sila sa tingob, si Pedro milingkod sa taliwala nila. Og may usa ka sulugoong babayi sa nakakita kaniya sa nagalingkod siya sa kahayag sa kalayo, og sa mitutok kaniya miingon, kining tawhana uban kaniya. Apan siya milimod nga nagaingon, Babayi, wala ako makaila kaniya. Og sa pagkataod-taod, may lain nga nakakita kaniya og miingon, Ikaw usab usa kanila. Apan si Pedro miingon, Tao, dili ako. Og sa tapos ang gidugayon nga usa ka takna, may lain na usab nga nagmatuod sa malig-on gayod
nga nagaingon, sa pagkamatuod kining tawhana kauban usab niya, kay siya usa ka Galileanhon. Apan si Pedro miingon, "Tawo, ako wala manghibalo kung unsa ang imong ginasulti." Og diha-diha, samtang nagasulti pa siya, mitugtuga mitugtugaok ang manok. Mitugtugaok ang manok, og ang Ginoo milingi, og gitutukan niya si Pedro. Og si Pedro nahanumdom sa pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon kaniya. Sa dili pa makatugtugaok ang manok karon adlawa, igalimod mo ako sa makatulo. Og migula si Pedro sa gawas, og mihilak sa mapait gayod. Og ang mga tawo nga nagabantay kang Hesus nagbiay-biay kaniya og nagbunal kaniya, og ilang gitaptapan siya sa mata, og gisagpa, og gipangutana nila nga nagaingon, "Tagnaa, kinsa ang mibunal kanimo?" Og daghan pang ubang mga butang ang gisulti nila batok kaniya, nga nagpakaulaw kaniya. Og sa pagkaadlaw na nagtigom ang katilingban sa mga ansyano sa lungsod, og ang mga pangulong saserdote, og ang mga eskriba, og ilang gidala siya ngadto sa Sanhedrin. Nga nagaingon, kung ikaw mao si Kristo, tug-ani kami. Apan siya miingon kanila, "Kung ako magatug-an kaninyo, dili kamo managpanoo, og kung ako usab mangutana kaninyo, dili ako ninyo pagatubagon, og dili usab ako ninyo pagabuhian. Apan sukad karon, ang Anak sa Tawo magalingkod sa tuo sa gahom sa Dios." Og silang tanan na nag-ingon, "Busa, mao ba ikaw ang Anak sa Dios?" Og siya miingon kanila, "Kamo na nag-ingon nga mao ako." Og sila na nag-ingon, "Unsa pay pagkinahanglan ta sa saksi? Kay kita gayod nakadungog gikan sa iyang baba."